Lapu-Lapu City Comelec mo pahigayon og off-site registration at tulsa na po kaadlaw nga voters registration. Magsugod ugma Agosto 1 ang unang adlaw sa pagparehistro ngadto na sa Agosto 4, 5, 6, 7, 9 ug 10. Ipahigayon ang registration sa bagong mall sa Barangay Basak sa Maong Dakbayan. Karong Sabado ug Domingo adto himuon ang voters registration sa Mini Hopes Dome sa Ulango Island. Samtang sa Agosto 8, ipahigayon sa Lapu-Lapu City Jail Male and Female Dormitory ang voters registration. Matod ni Attorney Ann Janet Lamban, Election Officer sa Comelec, Lapu-Lapu City, di panglantawan nila nga mas daghan ang moparehistro karon kay napo kaadlaw lang ang gitugot sa Comelec alang sa mga botante nga buot moparehistro alang sa umaabot nga barangay ug SK elections. Ug kay gipanglantawan usab nga mas daghan nga nag-edad og 15 ngadto sa 17 anyos nga moparehistro, gipahinumduman sila sa Comelec nga magdala gayud og kopya sa ilang birth certificate ug kaugalingong ballpen. So akong gihangyo pod nga kadtong tanan nga magparehistro magdala gyud sa ilang government issued ID, valid IDs. Unya palihog na lang ko daan og pa-xerox para paspas batabay at asa na nato sa application.